Ngaon tag durian nga katiktik, gatagan sa among silingan. Naapay, itang direko. Naapay marang, gihatan. Naapay pinyak, di ko sa akong anak at pinyak. Naamagod sila'y bukiran, naamagod sila'y. Kuan sa ilang umapa, naasila'y. Brutasan, murag silbi, pare ka madam farm nila ka dito sa bukid. Dagan nila. Ha? Minari sila farm. Okay, dito sa Sama pa ko sa farm. Balitag mo. Bukan? Kana sila kay naamandaan ilang bukiran na sila yuta. Kitawag matayuta. Naatay yuta nga. Doa ka doon pakapin sa minteryo. Kita ka na matayuta. Do ka do pa. Doa ka doon pa. Minteryo ba? Pilit pa. Untuk dito sa kuwan ha, sugala niya sa panligbog ka na. Dala-dala pag panligbog mo kay sala na. Ah! Bukon kaon. Nya. Init na pa niya makakampanigon. Init na doon kay ligo. Mura nakagkayo. Nagsigilan kag ilis. Ingkong kaligo wak. Mura mang tagbaho ni mo kring. Sigilan ilis. Dili mo ligo. Nga naman. Okay, wala ilis-ilis. Minsan na mo naong la. Nga panit lagi katul magkaayo. Kanang Sobraan gurong nudnud ni mo. katul magkauton man ako. Sobraan nagnudnud sa among skincare. Sobraan. Sobraan ng lula. Ano kita'y maatlok mong maligo? Ito dyan. Maligo eh. Gani ang tanak pareha ninyo. At kadlaw ka daw maligo. Mo na'y humot. Humot. Nagdala na. Nasa ka ni Mao. Kanala. Huwag man din magkakausip ko ang Patawad sa lagay. Kaya hay! Magkabo! Uman. Ah, Kaya ay na yun. kaya hay! Mamora iligo lang ni mo. Di ka magkabo. Pagkabo! Ito ay bomba uli dito sa Corbada. Ito ay bomba. Kaya hay ni mo, no? Ngabo, may na kami again. Mo ni, oy. Ha? Ngabo ko galing niya. Unto kami. May nakit-kit. Panunaw dito. Hi, Kit. Kani ibo-bo dito, labay dito. Bago Oh. na din yung pancake ko lang. Ikaw na kaon, wa makakaon. Ikaw siya'y palabayon. Lami ni mo tukon. Iwal-wal ang imong kuan. Dila. Iwal-wal na yun. Isa ka bok. 1,000 pesos na. Iulit na dito ka. Pagpuyo, dili na ilahan na. Ang dili mo kaon og durian, ilahan na. Ayapag. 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 Kung ikaw mo kaon na pagkabos, di ka na kung imo tiyan hinoon ron na. Shout out sa among silingan. Nadaan ba yun sa una na silingan mi? Sa una pag yun, daan yun mi ang yun nga cruise yun mi anay pagkasilinganan ni. Hantod ka ron, tinharvest na lang sa ilang marang o sa ilang kuan. Naghatag ni sila. Daghan, salamat. Una mga katiktik. Maayong gani ka tao, dagang kag amigo, dagang kag silingan. Naagin imo paabuton nga pagpugas, naagin imo maani. Sikong kukutuhon ka ka. Sino ko po yun? Ang gitugaan. Aba!
Na, $5. Agoy. tagaan na kakanihan. Smoke prank. Uy, nanigo ko ang ikaw ni Mao nagkatangit-it. Kajukaon ko, ubuntis ako, hindi ko anak ko. Hey, ang liog daghang kanoy. Nya padayon la. Dati pag yun sige na naghatag sila og atong silingan og pagkaon. Ito, nagpasalamat Sa una pa. ko sa akong silingan kay mga buutan kaayo. Mo nang og naapod ko, di po ko magdaw paghatag kay maayo man sila. Ug ang silingan po nga dalo pero naapod bitaw sa Biblia nga. Og ikaw daluan, hatagan nimo sila kay para makahuna-huna bitaw sila sa ilang kuan sayo ana dili ka magdumot. Ayaw pagdumot. Mauna mga katik-tik. Mauna sa una dugay na makutulog ka tuig ko nawala ko ng palengke. Bukan ko unyag na matyan na. Mo ni ate ni Tamiya ay ate ni Wako, pinaka-ate nila. Para sila gnaong. Tabang mong gawak. Oh, parehag naong no. Di ba ko mura kapayo nga ano ay bigo. Og na pa igog na kabayo na. Yang nagasto kay resinta. Adin. Balik na. Wal ka dito. Lah. Ya, hay. Og ikaw na kay kwarta daluan po di mo siya. Ulam na ko bike. Ay bike. Bike naman di ay. Kamangulam siya, ulmong din ako. Nya la. Mo ay nagpasalamat di ko nga. Nakabalik na ko diri sa kuan. Sa ako ang sa Toyota. Tik-tik o kay. Mingaw na ko sa ako mga silingan oy. Dili ka kamulik. Kasi mati mami. Kana diya sa atbang nagtatoy. Mauna diya. Sila naghatag sa durian. Marang, Ug sa sa durian, ug sa pinya. Mauna uyaga, mauna diya. Oh my Cinco apelido. Mauna. Kanang nalipay na gani ko nga nakabalay ko diri kay. Ug wala ko mga katik-tik mga vlogger, wala pa ko'y balay karon. So apa ko dito gyapon dito sa balay ng Cuba. Na mosulod ang bitin American Prague kanang baki nga kanang sinaw o kanang mga toko na adito tanan mosulod ba kay amaka raman wa man dili manhap mo na magtigom sa ko mga katekte kay ako sa kaayuhon tong balay dito kay ako sa ayuhon ako ipahap simento nga hapon niya dito ibabaw ko an amakan. Kaya ka na gilargo na maamakan diya sa kilid, sa ato maabog. Magabok man na kay pisik-pisik sa uwan, pisik-pisik sa uwan. Dali na magabok. Di mo sulod na ang mga bitin. Maurang sa ako mga katiktik. Kumusta man imong tulog diri lap? Kanang di ka sabaan nga na yung mga sakyanan mga di. Dili man ko makabati na, kay hubog naman ko matulog. Ano duwang butalan no sa una pa. Pero pagka mga alas 3, alas 10, nagkataw-kataw na ko kaya nag-uungat na mata na ko anak. Dahil pagkahuman anak, mato na po ko dito sa Pangkorbada. Kaya kasing inita diri mga alas 10, init kayo. Muli po ko diri mga alas 5. Maurak to akong vlog mga katik-tik karon adlaw. Salamat sa inyong pagtanaw. Hinot nalipay mo. Pag-amping mo diya kanunay. Bye-bye.